Ang aloe vera o sabila maayos tambal sa paso, sunog, pareha ug uban pa. Pampabaga sa nipis nga mga buhok, pampanindot sa pamanit ang katas sa dahon ipahid sa balat. Ang guyabano, hataas og benepisyo pagkaon sa guyabano. Taas og antioxidant, panlaban sa cancer, pababa sa blood pressure, makaayo sa panakit sa panlawas ug sa joint pain. Ang kalabo o oregano, vitamin K, makatabang pawala sa ubo, lagaon ang dahon o inumon. Makatabang sa mga bakterya nga mamagtang sa mga panlawas o makatabang kini sa pag-digest. Ang alugbati o Malabar spinach, vitamin A, makatabang ma-maintain